Bilang simbolo ug pagtamod sa Kapaskuhan, ang dakbayan sa San Carlos ninghimo og dakong Christmas tree dito sa Rizal Square Public Plaza ug sama sa naandan kini gipasiga sa mga opisyales sa lokal nga kagamhanan sa siyudad niadtong Disyembre 1, 2013. Ang Christmas tree sa siyudad adunay gitas-on nga 62 piyes ug ang mga gigamit na materyales niini naglakip sa white sack cloth, metallic crumpled paper ug recycled lights. Kini nahuman lamang sa 20 ka adlaw sa pagtrabaho. Sa mensaheng gipabot ni City Mayor Gingo Valmay Jr. ngadto sa katawhan, siya nagkanayon nga bisan unsa nga kalamidad ang moigo sa siyudad sa San Carlos, ang pinakaimportante sa tanan magpadayon sa pagtinabangay ug paghiusa ang mga katawhan dili lang sa tag-tag sa kapamilya, apil na ang komunidad. Usa ka simbolo nga gabay nungdong kanato sa pag-anhi sa atong pinalangga ng Heso Kristo. Kung sama po sa gisulti kanina sa Ebanghelyo, sa primerong Domingo sa Advento, nakihanglan kita po mapreparar sa atong kaugalingon sa sunod kinabuhi. So kihanglan nga karoon ang kinabuhi anato, dili na sa maguna-una sa atong kaugalingon, kung labi na yun po, kihanglan maguna-una ta sa uban. Nakita man nato ang mga kalisod nga na nagamtam sa ato mga higala, sa ato mga igsoon, sa lain-lain mga dapit diri sa Pilipinas. Kihanglan kita may balo magpaambit kanila o ginabang, magpaambit kanila o gugma, paambit kanila o gato ang malasakit sa kalisod nga ilang natagamtam. So kihanglan pirmig yun na namo ginapaninguha o pirmig na mo na ginabalik-balik nga kita mag-iusa, kita magpinabangay para kita makahatag po kung maayong kaugmaon para kanatong tanan, kaugmaon sa ato mga pamilya, kung maayong kaugmaon sa ato ang komunidad. Gipakita usab ang Living Belen nga giapilan sa mga kabatonunan kinsa nagsilbi bilang unang pamilya sa Ginoo nga sila si San Jose, Santa Maria, ang Batang Jesus, ang tulo kahari ug ang mga pastol sa mga kahayupan. Laing-laing pasundayag usab ang giandam sa mga programa sama sa sayaw ug kanta nga gihalad sa mga mananaog sa miaging indigay sa talento season 6 Kids Edition.